As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanino. Mga igsoon, padayon natong iampo dinhi sa Santos nga misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang paghigugmaay sa katawhan, labi na sa atong mga leaders. Ato sang iampo ang mga tao nga nahigugma nato dinhi, ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig hatag sa ilang suporta, labi na sa siging palit sa atong mga slots sa kaayuhan sa ato dinhing mga proyekto. Ato usab nga iampo ang tanan nga mga masakiton o ang nag-atiman kanila karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ang imong espiritu nangamuyo kami, Ginoo, makusganong magbubuon ta kanamo sa espirituhanong gasa aron ihatag kanamo ang panghuna-huna nga makapahimuot kanimo ug magpasubay kanamo sa imong kabubuton. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang komandante buot motino kung unsa gayud ang sumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo. Busa, pagkasunod adlaw, gipatangtang niya ang mga kadena ni Pablo o gipatigom niya ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok labawng hukmanan. Unya gidala niya si Pablo ug gipaatubang kanila. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduseyo o mga Pariseo didto, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labawng hukmanan, mga igsuon, ako Pariseo ug anak pagayud sa usa ka Pariseo. Gipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayud niya niini, ang mga Pariseo ug ang mga Saduseyo nagkalalis ug nabahin ang pundok. Kay ang mga Saduseyo gud nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu. Apan ang mga Pariseo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Pariseo, mitindog ug mitutol pag-ayos nga nag-ingon. Wala kami nakitang buhat nga dautan niining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis miinit pag-ayo ug tungod niini ang komandante nahadlok nga kunis-kunison nila si Pablo. Busa,
gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala kaniya ngadto sa kwartel. Nianang pagagabii, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug miingon, "Ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, O Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, Ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Daygon ko ang Ginoo, nga nagatambag kanako. Bisan sa gabi, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas, nagapadayon diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag ngadto sa kahiladman. Nimo tugot ka nga ang imong buotang alagad maduno. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo.
Sa Jesus miyahat sa langit og miingon, wala ako magampo alang lamang kanila, kundili alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato ingon nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo, aron mutuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang dungog nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa gayod ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atoa usab sila, aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma kaman kanako bisan sa wala pabuhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo, apan nakaila ako kanimo, ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila ug kini akong padayonon pagbuhat, aron mabatunan usab nila ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang mga magtotoo sa unang pagbasa, mga Sadusiyo o mga Pariseo, nagtuo gini sila Ginoo, pero nagkalalis sila, nagubot. Si Pablo, nga maoy timaan sa tinuod nga magtotoo, relax ra kaayo, wa ra siya mabalaka. Kining giampo ni Kristo nga ingon siya, wa ko magampo alang lang niining mga tao nga nagsunod nako, nagampo sad ko sa mga tao nga mutuo niya sa ilang mensahe. Apil na taani, hangtod na ginis katapusas kalibutan, kining pagampuan ni Kristo nga ang mga tao nga mutuo sa gisangyaw sa iyang mga tinun-an katong gasunod niya, iyang mga apostoles, nga ang mutuo magkahiusa gyud. Basta mutuo tag Ginoo, magkahiusa gid ta. Kinsa man ang tinuod nga mutuo Ginoo. Matud pa ni Kristo, ako magpuyo diha kanila og sila mausa nga ri kanako, sama nga ikaw nagpuyo dinhi kanako og ako nausa nganha kanimo. Kana bang tinuod gid ay nga panaghiusa or kaning atong tawgog unity, kana dieng mopuyo ang Ginoo nato. Dili gani magpuyo ang Ginoo nato bisag magkahiusa pa ta, wa man ay kapuslanan. Di gina mulungtad, mabungkag gina sa kadugayan or sa madugay o sa madali. Kamuron, kumusta man sa inyong balay? Nagpuyo bang Ginoo? Dito ba sa inyo ba, inyong pamilya, nagpuyo? Wa. Sige na lang, ay na lang ng pamilya. Kamo, sa inyo rong kasing-kasing, nagpuyo ang Ginoo diya. Mayo. Congratulations. Sige, lingian na imong tupad. Ingna, congratulations. Ang dili mulingi, way Ginoo. Amo, klaro kayo. Nga naman, kay ang naay Ginoo, pirmi gid nang mahigugma. Why minuto? Muna itawag nila 24/7 nga paghigugma. Why gutlo
sa iyang kinabuhi nga muhunong siya paghigugma. Beka mo karon, permanente ba gyud mong nahigugma? Kay ang Dios gugma man. Kinsa tong musupak sa gugma, wa nay Ginoo. Kumusta man mo ron? Permi mong nahigugma? O naay panahon nga magpili kag kinsay higugmaon? Si San Pablo musugot rag kunis-kunison. Ang naluoy na lang niya, ang iyan na lang komandante. Kaya nga naman, okay raman ni San Pablo kunis-kunison siya. Total, ang kunis-kunis niya, iya manggihigugma. Di ba? Mausad ni si Kristo, siya okay ra magtamparuson ko, ludan akong naong, laruton akong bungot, latiguhon kog maayo, ilansang ko sa cross, bugal-bugalan ko nilag maayo. Okay raman, kaya nga naman, ako man na silang gihigugma. Di ba kanang mama nga mahigugma siyang anak, sukahan sa anak, ihumagkaon, human ihian, kalibangan, okay raman, kaya nahigugma man. Na-paralyze akong papa sa una, kami mo'y maglimpyo siyang hugaw, inigpangihi, inig-discharge, kami mo'y maglimpyo. Okay raman, kaya nahigugma man ko sa akong papa. Lipay gani kay ko nga ako yung malimpyuhan, ang perting hugawa, perting bahua, akong malimpyuhan, niya humanda yun, mabutangag sabon, mapulbusan, lipay, success. Bisag balik-balikon pa na, unom katuig na mong atiman sa among amahan nga paralyzed, hasta akong maguwang paralyzed. Okay man, lipay man, kay nahigugma man ko. Di ba? O kamo mga asawa, kulatahon mo sa inyong bana, ingna, okay raman, kay nahigugma man ko aning nangulatan ako. Wa man ko muhunong paghigugma niya. Ingka buang dahi ka. Ingka, og mabuang man sa paghigugma. I am willing to become crazy in loving this person. Di ba? Kamo, gusto mong mabuang sa paghigugma o mabuang anang sugal, mabuang anang bisyo, mabuang anang siging kasuko, mabuang anang siging dumot, mura nag mga buang, bisag man nagsuon, wa na magtingganay, bisag man nagsilingan, wa na magtingganay, murag mga buang, hasta ang iyang ginikanan, iyang ugangan, iyang bayaw, iyang umagad, wa natinggi, sigihag daot, hasta gani mga pari, gadinautay, gasigig dinumtanay, apil ng ato mga political leaders na nga buang sa away. Mas maipag mga buang tas paghigugmaay kaysa mabuang tag siging away og dinumtanay, di ba? Hindi man mumuting. Wap amo na nga buang diha. Na diri sa atong kuan kaning atong salmo, tubag na to sa salmo nga bantay gini ha. Niingon biya ta diri, bantay ako o Dios kay ikaw ang akong gilauman. Ang ato ra ba aning interpretasyon basta bantayan tas Ginoo, di na ta pasakitan, di na ta libakon, di na ta budhian, di na ta dauton, tahuro na ta, i-honor na ta, dili na maoy klases pagbantay sa Ginoo oy. Ang sagot taong kadiha. Kung ang Ginoo magbantay nato, iyang siguroon nga mupuyo siya nato aron bisag dauton ta, di ta mohunong paghigugma, bisan pag kulatahon ta, bisan pagpatyon ta, dili ta mohunong sa paghigugma. Mao na iyang pagbantay nilang Pedro Calungsod, ni Lorenzo Ruiz, atong mga martyrs, ug sa uban pang mga santos, samang San Vicente Ferrer, gidaot, gilait og maayo, sama nilang San Roque, gipriso pa dito sa kaugalingon niyang balay. Wa gyud mo surrender sa paghigugma, kay gibantayan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing nga dili masudlan og yawa, dili mapuy-an og yawa. Mo na atong iampo ron sa atong mga elected officials og sa mga nangapildi nga maghigugmaay unta sila, dili mag-away. No? Kay mag-away gani, gisulti na gid ng Kristo, ang pamilya nga mag-unay away malusno, ang gingharian nga magpunay away malusno gyapon, hasta sad ang nasod nga magpunay away malusno. Mo nang di ta masuko kung ang atong silingan mudayeg sa usa ka kandidato ay kasuki, at
at least kamao siyang mudaig. Masuko naman hinoon, hasta pari mudaig og usa ka kandidato, kasukan naman hinoon, nangayabag na mo. Niday gani nga imong kasukan. Unsa may gusto nimo, magsigig saway, magsigig libak, magsigig daot, mao nay atong gusto, aning kinabuhia, aning atong nasod. Oh, masuko naman noog na imudaig. Kamo, di mo masuko sa inyong bana kung mudaig sa inyong silingan. Kamo mga asawa, di mo masuko. Buangon mo. Kamao gani ng mudaig, unya imo na nung kasukan. Unsa may gusto nimo, magsigsaway anang silingan? Ganahan ka maminaw anang toxic ayo nga mga pulong animal silingan na hiwi lang naong ay. At mo nay gusto nimo sayo pas buntag kanindot ana maingon dai indot tag legs anang silingan ato. Giunsa ka na niya, no? Hamis man kayo. Ang imo lagi, daghang barikos. Iya, hamis lagi ng iya. Puparihar mamog edad na niya. Ana ba? Niya, masuko day ka na. Asawa. Kamusang mga bana, masuko day mo, kung ang inyong asawa, magsighisgot ni pare. Sila lagi pare, lagi dong, no? Ana, labing kay istanan. May kay mudag ka ng agbay-agbay si pare. Ingo sa bana, kasuway day kang agbayan ka. Usahay, dili pare yun, no? And, si father ba, caring kayo dong. Nya, ikaw ba na masuko day ka? O ang imong asawa, magsighisgot sa pare. Oh, tubag. Ayaw, oy. Naunsa suportahi ya, nindot sa kada may kay kang mukuan ba kanang mo daig sa mga tao. Nindot sa dinas father di ay kay mo care gid kayo nimo, keep it up. Giunsa man kapag care ni father, adto ko pa kanon usahay sa ilang kusina, usahay dadon ko niya sa kwarto kay paipon ko niya sa kwarta. Sa mga pila sad ka minutos, sa mga 3 hours ihap sa kwarta. Daghan man ko kayong sinsiyo good dugay kayo mabalanse good ato gis kwarto sa pero ayar mas pambiyaan dito mulakaw ra ba siya good ibugin ang butangan og daotan nga una-una tingali og mo care kami nga ay lang kay pirmihan ato siyang kwarto dai kay basig makatog father niya damanon ba peligro kay tanan niya ikaw magpadaman-daman sa kani kuyaw kayo. Pero dili ka magbutang og ganang daotan, warning lang. Panagana, dili kasuko. Warning ba? Para lang paghatag og other angle of perspective. Di ba? Dili kay saway, dili kay kasuko, nya judgment dayon. Ikaw ha, kung ana di mo father, kamo na ding father. Ayaw. Kamu na ding pare, sige, dito na lang kang buanga ka. Awa na, mabungkag na mo ana. So, gugma yun, gugma. Ikaduha nga, panaghiusa, mao ang pagpuyo diha sa Ginoo. Saan man nato pagpuyo diha sa Ginoo, sige gini na kog balik-balik, ang iyang mga pulong kung atong sundon, magpuyo kita diha sa Ginoo. Muratag sanga, nga nagpabilin sa punuan. Kay kung ang atong buhaton naa gani pulong sa Ginoo nga atong supakon mura sa tagsanga nga nabali og nasiparit sa punuan, malaya gid ta. Ano na atong bantayan. Karon nisimba ta dinhi. Ako sige kog misa. Timaan ba ni nga nagpuyo na ta diha sa Ginoo? Bisan pag maupos ng imong sinilas og sigig or sandal og sigig anhi sa simbahan, mubaga nagmay imong kubal sa tuhod og siging luhod dinhi, pero nagsigi kag supak bisag usa lang ka pulong sa Ginoo, wa ka magpuyo diha sa Ginoo. Mao nay problema nato kasagaran nga niya sa simbahan. Masawayan lang in taon ta sa mga taong wa moanhig simbahan. Ngano man kay dili makita ang presensya sa Ginoo dinhi nato. Apil na sad ko ana. Labaw na mo, di ba? Labaw na ning niya sa kong kilid. Kitang tanan.
Di ni mo ilagong sa ranggo sa simbahan. Santo Papa ba, obispo ba, pare, or deacon, or kinaubsan. Basta dili kita mutuman, bisag usa lang ka pulong sa Ginoo, patay kita ana. Wa na gid tay gitawag og presensya sa Ginoo, og mahimo natang hulga sa tinuod nga kaluwasan. Muna, pasalamat ta sa ato mga kaigsuonan nga nagpakabuang sa paghigugma. Salamat kayo, no? Mga models ni sila. Nga giunsa nila pagpadayag, nagpakabuang sila palit og slat nato. Mura silag nangabuang. Ako sad mura sa kong nabuang, siging palit og slat. Kada semana di jud ko musugot nga di ko kapalit og slat. Labing minus 5 ka slots gina akong paliton, labing minus. Kay tungod lagi nabuang na sa kong palit og slat, kamuray magpakabuang. Oy, nagtuo mo sige kong papabaligyan ning slat unya wa ko mo palit. Usa sa kus mga kusog ang mo palit oy. Muna gahapon, nakahali na sa taog 109 ka slots. Oh, pakpak. Salamat kayo. Niabot ng atong total halin nga 6,090 ka slots. Oh, di ba? Nindot. Salamat. Paspasan lang ni natong palit. Basta nindot talagi. Nabitang ighuman akong misa niya, naadayoy mo pa picture. Ganahan kay ko ana. Nga naman. Ang sunudan ng pangutana, asa man mi palit slat pader. So kani akong naong kada kidlap slat, kada kidlap slat. May na lang na. O di ba? Bahala nagsakit na kay ngawi sige ngisi. Sige na. Kani total slat bitaw ni. Para sa kaayuhan sa simbahan. Anong malipay man ko ana? Kay gihigugman ako ang simbahan. Usahay magutman gid digid kakaon dayon kay daghan man kay magsigig pa picture igo magmisa, mapulaan na lang gutong mo muhatag og kaning mo cater og paniodto panihapon kay pamahaw ba ka kay dugay magay ko mahuman og siging picture, sige lang okay ra na basta na islat di sa na mo akong naona, di na lang hinuon mo magpa-picture. Ang ako kanindot nga nakita ninyo nga usa ko sa mga instrumento sa Ginoo aron pagpakita nganha ninyo nga naa siya, nagpuyo siya. Kay uban sa akong mga kahuyangan, uban sa akong mga kakulangan, naa man gyud ang akong consistent nga paningkamot sa pagpuyo diha sa Ginoo, sa pagtuman sa iyang mga pulong, the best that I could. Apil na sad ang akong mga kahuyangan, pero ningkamot si kog puyo anang pulong sa Ginoo. Muna, kung ato nang buhaton, mga buang kita, higugma sa atong isig kataho. Di kita mga buang sa pagsigig pangaway, nga mura na tag mga buang, way tagdanay. Mas maay pa nang magsigil lang ta. Kanang buang, duha man ko nakaklase iyang batasan. Ang buang usahay, magsigil na siya katawa, bisag wa niya mailhi, iyang katawan. Di ba? Bisag wa siya kaila ba? Mukatawa na siya. Nasa usahay nga bisan pagkaila niya, iyang hapakon. Duha na kaklase ang iyang batasan. Asa man mo mupili atong buang nga magsigig katawa sa tanang tao o magsigig kasuko sa tanang tao. Nga kana, manindog na ta mga buang. Mga igsoon, ato karong ipalanog ang atong mga pangamuyo ngadto sa Dios uban sa naghingapin nga gugma, moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa mga magtotoo nga nagkugi pagwali alang sa kahiusahan sa simbahan, nga makalahutay sila sa mga pagsulay ug pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga ang gugma ni Kristo magdasig sa ilang pagpangalagad aron dili madani sa mga kalibutanong mga butang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagantos sa mga nagkalain-laing balatian,
nga makabaton sila og paglaom taliwala sa ilang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanatong tanan nga aniya karon dinhi nga molahutay unta kita sa pag-unong sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong June 22 to 26, 2022 nga unta mahimong malampuson. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot sulugoon sa Dios mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuhuon nga mitaliwan na nga maangko na nila ang hingpit nga kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nung Amahan, himua kaming matinud-anon sa among paghigugma kanimo ug sa among isig katao. Busa dawata ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasaku kanimo tungod sa imo kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayugawan sugod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami santusa kining mga halad ug tapos madawat ang halad sa espirituhanong gasa, maghimo kini kanamo nga tunhay nga halad alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga masalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila, mikayab nganha sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit,
Nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo
ang kalanuna mo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos salang kanimo. Kinabuhi giulang aron ka maluwas. Magampo kita. Ang nadawat nga mga misteryo na ngamuyo kami Ginoo, pinaagi sa pagtudlo, makapakat-o namo kanimo o makaandam kanamo alang sa mga gasa sa Espiritu. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kahiusa nato sa Ginoo, union with God. Unya mahitabo ra ni kun ato gyung puy-an ang iyang mga pulong, magpakabuang ta sa paghigugma, dili ta magpakabuang sa pagsigi og away o sa pagsigig himog mga kontra sa atong kinabuhi. Salamat sa naghigugma nato kanunay ang mga namalit sa atong slots. Ako nang ikaingon kaganiha, ang total natong halin karon niabot na og 6,090 slots. Pakpakan natong usab ang atong mga kaigsuonan. Salamat kay ninyo. Napatay 47,910 slots. So daghan pa mo pakabuangan og higugma, no? Balik-balikan lang ni natong palit, mahurot ra magitingan ni madugay. So ni target tag mga 12,000 slots, una pa ta makasugod sa ato diring kumbinto. So niya na tunga-tunga na ta. So basin pag this month nanatay opportunity to start, no? Salamat kaayo. Na detay mga masiganahan mong mo contribute na atay mga vessels kaning siburium, chalice, hasta atong monstrance dito o mga upat ng sa tingali to cassettes nga mga chalice o paten nga atong gipa gold lift dito ron sa Suarez. Basta ganahan mong mo-donate, 6,100 ang mabayad tanan. 6,000, 16,100 ang mabayad tanan. O ganahan mo sponsor, ato alas opisina ha, or tiksi lang ko. Nya usbon ako sa ato mga online parishioners, ayaw mo pataka og hatag og donation nga magamit sa akungan Father Siano Ubod or Father Crescenciano Ubod. Tanawa gyud ang atong mga accounts ug ang contact persons and numbers aron ma-verify ninyo nga atong i-post kanunay dinhi sa atong online mass. Panahon sa offertory ato nang i-flash ang atong mga account numbers, bank account numbers, contact persons, kana mo'y kontaka. Ayaw pataka-taka og sunod anang himo og mga scam, no? Di maginakalikayan. Mao na mo nay duwa diha sa ato karong internet. Careful lang, careful. Be prudent. Make all the necessary way to verify kung para bagid ni nako o lain nga nagpanako-nako lang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanim. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks.